PGO, istriktong panggurang only. Mapasagarbuhong idalit ka rin yun ng istasyon. Hindi tunumanon. Nakapan ka! Maluiman ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, maayong hapon. Balihog tawagan na lang ko sa pangalang Emil. Kining akong problema, mahitungod kini sa utang. Mauman unta ko musulti ani, pero unsaon man, nga wa man po ko'y laing kasultihan ani. Mahitungod kini sa akong utang, sa kauban ako sa trabaho nga usa ka bayod. Sa una pa man, halata ko nang may crush siya nako. Pero, wala gyud ko nagpatintal niya. Kay lagi, dili gyud mi talo. Bisan gyud sa na niya pa-char-char sa ako pero wala gyud ko ni patol. Sa dili ko pa ilahos ang pagsaysay. Palihog, pakitukar sa kanta nga naguluhan. Complicated. Hello, Mil. Muli na ka, Mil? Oo, nga naman day. Sabay na lang good na ako. Magtaksi man ko, Mil. Makatipid pa kag pliti, Mil. Makatapat ba yung kag sexy niya? Gwapa pag yun. Di koy. Asa pa lang kunin mo dalhon. Ang mawagin di mo, Mil. Oy, aw, depende ko ni mo kung masagot ka. Kalipay good na ako, di ba? Basta ugit kag maayos sa akong mga halok, Mil. Ew, luod di mo yun, oy. Selfie na lang ko kumauhon. Luod na sugod, Mil. Pero kadugayan, Mil. Iman iha. Magpangita na ka, Mil. Lahigid ba ang performance na mo mga Becky, ha? Pag sure, oy. Ikaw na, oy. Sumbagan taman noong karon. Mil ba? Sige na, God. Pagbigyan ako ba? I-secret lang, God, na to, God. Pag sure, oy. Ihatagin ako, di mo tanang kalipay, Mil. Makaabot kita sa cloud 9 aning, Mil. Sige na. Iyara ko paghilas-hilas, di bayot? Diya ka na, eh? Bantay ka na ako, imilak ka. Luod-luod ka lang. Unsa ko, buang mo patol sama ni mong laki? Ew! Sa tinuod lang, Kuya Totoy o Lola Hubag, dili lang si Joselito ang nagabirig-birig na ko nga bayod. Naapaylain. Kaso, kini si Joselito, kauban ako sa trabaho. Maong ganahan man ko o dili, wa ko choice. Makita ko yun siya. Ludon yun ko magtanaw sa iyaha. Labi na kung mag-makeup siya perting bagaa. Ngilo kaayo sa paminaw. Mga alas 8, mahuman na siguro ko, ani. Ay, kagutom na, eh. Paspasan ko ni Biar, makauli na ko. Ay, daan ko palagi, napakadiri. Hari ko bugsa-bugsa mo kayots. Ako giapas guman ba? Char, oy. Undangin na na, oy. May dala kong foods, oh. Biyay ba? Kaayo! Mga untaan ni magbusog ta. Lamiya na, oy, lechon manok. Alangan! Ako na ko'y nagpalit, ani. Salamat yun, sa. Mapuslan, mampuday ka, no? Hoy, kaayo, no? Lami nakinig kay ka sa financial nga espito. Nialang ko diri kanunay ba? Willing mo help ni mo, Mil. Tukar ka na pud ba? Ano mga ilangan mo kung tabang di mo nga parehaman tang may trabaho, may sweldo. Unsa de ka? In case of emergency ba, gipay ba doon ang takadaan? Unsa de ka? Ikaw ba? Pag formal gani ko ako imo katubang. Ay nako, sige na lang oy, mag-formal na ko. I swear. Kaigat ganing bayuta ni ba? Ay, Ginoo ko bayain ni, oy. Ma, unsa imong problema, ma? Dako yung kay problema, anak. Si Jingjing. Nanganak na si Jingjing? Nanganak na. Kung dako kay mayroon nun sa ospital. Nagpa-private manggod ang kagwang. Naaman untay SPMC. Dito manggod siya sa private nga hospital. Di ba may tinigong man na siya, ma? Naalagi pero 20 mil raman to. Ha? Pila man di kailangan, ma? Hapit sa isinta ang iyang mayroon nun, anak. Putida, kamahal ba di ana, ma? Maugani na problema. Na, naunsa man sa Miss Jingjing, ma, oy. Anak, basin na kay mahuraman. Tanahon lang, ani, ma. Putida.
manghod nga pinaangkan Kuya Totoy og Lula Hubag. Nanganak sa pribado nga hospital. Okay ra unta kung normal delivery. Sus, kay na-CS man na siya. Naku gyud kayong problema mga idol. Nagkautang-utang yun mi. Hangtod nga. Di ba gayong nantamanta ka? If you need money, just call my name and I'll be there. Bayaran lang ginako, Yuts. Bisan pag ididak ni mo daan sa akong sweldo. Unsa man na siya, oy. No need na pa didak-didak, oy. Unsa man na siya. Oh. Dawata. ATM card. Pag-withdraw na nga to, oy. Ang pin-ana ha, 14344. Kuha ni mo? 14344. Seryoso ba kaaning imong pin, Yuts? Of course. Makaya bag 20 mil? Kaya, oy. 20 mil raman di ay. Salamat kayo, ha. Uy, basta ikaw, Mil. Wag na problema, da. Naunsa man yung kinabuhi, oy. Naagi mga panahon nga, ipitipitong tas panahon ba? Pero sige lang, baka survive lagi ka. Oh, unsa man. Need ni mo kwarta, ha? Wala pa magani ko kabayad ni mo, Yuts. Kasabot man ko ana sa imong sitwasyon ni mo, Mil. Ayaw ko kauaw, good. Unsa man ka, uy. Kuya Totoy og Lula Hubag. Hapit ng 40k ang akong utang kang Josie. Uho si Lito. Ni piso. Wa pa ko'y nabayad niya. Naglibog pud ko kung unsaon ko kini pagbayad. Maunang, sa mga panahon nga iya kong kawatan og kiss. Kawatan og hikap. Dili ko makareact. Kay utangan man ko niya. Sa tinuod lang. Perte na mong pait karon. Tungod sa anak sa kong manghod nga masakiton. Maayo ka ha? Kung serbisyuhan ko na lang ang utang ko kang Josie? Sa tanaw ninyo mga idol, kung kamo ang niya sa akong sitwasyon, kung sa man ang inyong buhaton, palihog tambagi ko ninyo, magpaabot, email. Kapong oras na to, 1:39 na sa kahaponon. Inyong nadungog ang atong unang letter sender. Wailain kundi si Emil. So, unsa man ang inyong mahatag nga reaksyon, komento, kabahin sa iyang sulat tampo, pabati ta 0910-1085-215, niya itong text line. Facebook account, Love Space, Radio Space, Davao, niya ito ang personal Facebook, Michael Space link. Sa kuang sparring partner, Lola Space Hubag, palihog lang kong search. Live ta karon sa ito ang Facebook. Palihog lang kong follow, aron sad maka-view mo ka na to. O maka-greet live here on air. Alaw na 39 kapunon, wanna say Merry Christmas! Kumusta mga sa ulog? Atong pagsugat nato sa adlaw sa Kapaskuhan. Napabay mga salin-salin nato diha? Napabatay pwedeng makuraw? Gabi po na makuraw eh. Bitaw no sa bisag unsa pa kadaghan o bisag pila pa kadaghan ang bisita nimo. Oh, nagyod og naagyoy mabilin nga mga sudan nga pwede ninyong ipamahaw paniudto panihapon og mapakaon pa sa mga bisitang maulahi og anha sa inyo ha. Diba? Hala sige, kung napamoy tawagan ni kining nabilin ng mga pagkaon niya. Kanya murag nasumhan ka na ay kabalaka. Ubay-ubay pud mi dinhi kapwa no. Andam mi mo serbisyo niya na. Atong balikan si Emil sa unsa man ang inyong mahatag ang mga reaksyon kabahin sa iyang sitwasyon. Kung ang ibang magpagamit na lang siya sa bayot. Tungod sa kapitos, kalisod sa ilahang sitwasyon. Bisan tuod, na dehens yung kay na niyang gusto, o lagid sa iyang pangandoy, no, nga mubuhat, mu-enter og mga hingana. Kung saan taman nga na may nag-iring-iring gud sa iya ha. Basin siguro nang imuhang dagway mil, dulunon gyud pud og bayot. Lagi ba niya na ba? No? Oh, dili man ka dulunon og bay, pero dulunon kag bayot. Wala, sige, di ay to. Ako sa muna ipalayla kung kagalingon. Grabe nag-intro na ako. O, di ay ka po, kay wala man si Kuya Totoy. Ako ang inyong nahimong Uncle Dr. Love. Ito pala yung DJ Mike Killing.
Ano banta? Kutob karong alas 3. Kaduang hugna to datangin ninyo ha. Oo. Okay, usat ang mga tag sa to mga sentimiento, reaksyones ng uban pa atong basahon ninyo mga mensahe. Pabati mo through Facebook streaming nato. Lisod kayo kahimtang ni Boy, daghan pa man siguro pa maagi para makabayad siya. Kay Josie dili angay nga magserbisyo siya. Okay, mapahamak pa siya. Hi sa taga COA Buhangin. Okay, mayong hapon. Merry Christmas diha ka ninyo. Okay. O sa paning uban ng mga kapwa nato nagpadala sila mga mensahe. Hello to Chad, all the way from Bahrain. To Scarlett Johnson, mayong hapon, Merry Christmas kanimo. Sana yung regalo ko. Matagal ko yung hinintay, last month pa yon. Bita Merry Christmas kanimo, Ma'am Scarlett. O to Doc Labis, uy, naga-tune in ka na to. Merry Christmas po sa iyo, Doc, all the way from Cagayan de Oro. Thank you so much for viewing. Ano yung mga mensahe sa inyo ang ipadala sa message na to, sa text line. Okay, si Wing Wing day ni akong tambaga na maglikay na lang siya. Okay, likayan na lang daw tuod niya. Ako pa nimo later sender. Wow. Ihatag ng lawas nimo sa imong kaubang bayot para pasuportahan pa nimo ang igsoon nimo nga nagkalisod gikan kay Junoy. Patingala na ko ba pareha ra man tas lag trabaho pero nganong mas daghan magsulod ang iyang ATM. Hinoon, pag ikaw manggod sa kaingana kapwa, daghan kang mga sideline ba? Pero sila rin nasayod sa unsa man gani ng ilahang mga sideline, no? Okay, dapat daghan paraan oy, adi ko sa Love Radio. Di ay mga kapwa kung gusto mo post or tawag ani kining yes na may picture i-post si Lola Ubag si hang account, dapat na ay hashtag Addict sa Love Radio. Alright? Okay, para mabasa gina ang inyong mga mensahe kanato. Serbisyuhi na lang na oy, pwede paki-on-air sa ko number. Okay, pasensya na kaganiha ra ton ta kapwa no sa iring-iring. Okay, bayari na lang. Sa man ni? Nawala. Bayari na lang ng hinahinay, email, ayaw patintal. Matod pa. Sa ato ang kapwang nag-text ka na ato po sab. Kuya, Merry Christmas. Paita serbisyuhan na lang jud niya kuya para mabayaran ang iyang utang. Ay, nako, makaya ka na nimo. Noon, pero mirror may load. Ay. Kuya Toto, yung Lola Hubag, maayong hapon. Sender lub... Oh, sama na eh? Shudi, intaw na mabasag yun ba? Yit. Okay. Hello. Mahimo nga iyaha ng bayaran anam-anam para dili siya makasala. Merry Christmas, DJ. Kita ko kong self na natulog. Okay. Thank you so much sa inyong mga minsaya. Alauna ko dito ay 5 na. Hi po, pa-shoutout sa mga addicts sa SF Online diri sa Mangatagum City. Okay, Christian Cossuegra Hepal, Eric Jan Fentabella, Parino. Good PM, minahinay na lang na og bayad Mike Kiling. Ako gi maghininay bayad? Ha? Unsay kalabutan ako nila? Pakigreet ko amo dira sa La Germania si Arnel Mosqueda, salamat. Ikaw gyud ha. Okay, dagan salamat sa inyong mga mensahe. Bye-bye gid pud sa kapwa pero mahirap na lukupin. Niya na ko ang sparring partner na pliti na. Niya si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinapog ako. Merry Christmas. Merry Christmas, Lola Hubag. Ay, Merry Christmas ka kapoy sa live. Ay, ganun kapoy man. Dagan kayo maghanda siguro atong nyagi. Dili man kapoy ba nga to nga rin. Nga na pod. Pero malahi ta Lola Hubag. Nabatay mga sobra-sobra di ha?
Sobra-sobra. Oh. Nagsabaw, ng gani kong manok atong pagkakuan kay bidli. Ah. Ito napay helmet. Napay helmet. Oo. Tibok manok yun ba? Gani. Ay, nako, bitaw eh. Ala, sige. Aniya itong unang letter, Shander Lulahubag. Nga, nagproblema. Kaya naida kong utang, karon kay murag maahat na noon siya og hatag siyang lawas. Yeah. Di nangutana pa lang siya kung Oo. abot naman ako 40, iyahan ko, hapit ako ng 40, unsaon niya pagbayad? Naguol na sa email, unsaon pagbayad? Yan na lang ba daw servisyohan? Gito yun na sa bayot nga padaka ng utang nimo kay para Para, di na ka, blisyon na ka ba? wala kay lain choice. Ay, nako, paitan ng kahintangan, no? Oo, pero Christmas man karon, di ba pwedeng mahatag na niya, Lulobag? Di ka, ang bayad ko nun, sige na panghawat o cash. Oy, Manghikap. mangikap. Di siya kariak. Oo. Pasagda na lang niya. Oh, di ba? Lisod na, mabuybuyan pa ka. Oh, Murag mas diha gyud. Oh, lisod kay nang ingana bitaw nga ikaw adunay dakong utang ka bubuton. Oh, gipautang ka, mangani kay wala ka nagpasobra og kuha sa ATM. So, kung di gini mo mabayaran, ikaw naragyan na nimo. Ang Ikaw gani, ragi no? makadecide na ako kung sa ba. Pero para sa ko mabayaran man siguro pud na kung naay nakilay mahulman or sa unsang paagi, no? Kung tawag ni kining murag bugat gyud sa imong buot ba? Dili, kung gusto kag tinarong, sakto tong imo hamay, mangutang siya o gibayad. Gani. Ano lang Pag mag problema na po kag gibayad atong at least giutangan nga imong gibayad sa bayot. at least katong utangan nimo sa sunod, dili na siya mangharas sa imo ha. Kana lang po. Oh, di ba? Wala na problema, nga di na ka maharas. Oh, pero kung laing laki pa na ang ana bitaw lulahubag, nako mangutang igdako-dako. Tapos pag magbangutang, sibat. Sibat na rin so. Ayaw mo pag-ana, oy. Oh, luoy pati yung mga bayad tawon pod sad. Wa ka balo kung asa ka ng kwarta Oy, nila kapoy, gikuha. ikapoy na silang pangriban, Oo. di ilalim. Magplansya, pating da kapuya. Gani, no? Oo. Base siguro customer ni kining mong bayuta si Jocelyn Kataw. Minaw ka nato sa tuwang Facebook streaming. Arangan maning kuan, arangan maning bayot kay na may negosyo ang pamilya. Oo. Pareha lang sila trabaho ba? Gani. Soldado. Soldado. Tingala bitaw tuod ka. Gani, pero unsa may Murag pareha sugod sa imo hamay nga na kay mga komisyon, na kay mga negosyo. Ay, layo ra kay sa kuha kay wala gibayad ng iring-iring na ako. Dili ba ang imong negosyo ba? Pareha sila sweldo pero na kay komisyon, na kay sideline. Oh, ana ba? Kay magsalig ra kang sweldo. Wala. Nga. Oo, di ba kay kung ingana lang wala kay mga kuanan nimo sa mga butang nga mas tawag ni bitaw samaan nang na ospital. Oh. Di ba lisod ka ni nga narulaw? Bakit naman po wala ka nang itag sideline? Dili, actually, di man na iyang problema na sa iyang igsuon nga na pinaangkan lagi. Patara, manggod. Kay dito man ang anak po sa private. Ha? Special. Wa man siya nag-SPMC, dinadakaan sila sa CS. Ha? Nga mo na karon. Ay. Ikaw magbagoan, ang igsuon man. Sa Oo man. man. May hapon ninyo diha, great paliho akong asawa nga si RJ nga nang limpyo sa mong balay. O kang Axel J, gikan kang halang ang kulikot. Hoy. Halang yan. Oo. Wala Ano ba? ba? Usa pa ilang handa niyo atong Pasko? Nga naman. Wala lang, curious lang gud. Simple raman kay ito eh. Nag-butter chicken raman ko. Hoy. Nag-barbecue o nagbihon. Hoy. Nga salad-salad. Hoy. Pagiti para sa mga bata. Katong kisidubo, kiso sa to. Kiso, bula-bula.
Ay, naku, nga na din ang simple sa inyo. Unsa na lang ka lang bongga? Nilahi mo gitong bungga kay na itong mga lechon, itong mga craft. Ito yung lechon, bungga. no? Oh, oy, grabe itong mga nalabyan na tutong niya agi lulobag, no? Itong dispira sa Pasko, dagang kayo mga lechon. Itong lechon yun. Simple lang gud basta ang importante na G-Detox Plus Herbal Capsule. Ay, bahala magpasobra ka sa mga ingana mga pagkauna. Okay. G-Detox Plus Herbal Capsule lang ang imuhang Unsao solusyon. na lang ang toxins. Ay, ha? bitaw. Di na Gani. balali magkasakit, gasto na, hasul pa. Mm. Ha, mo nang kamudiha mga po ay mong kalimot sa pagtumar sa G-Detox Plus Herbal Capsule 1 hour before mo mukaon. Okay, ang pinakakuso. Okay, sa mo di alulaw ba? Ano si Chris may kanong sa amang ayo sa kanhi karunday. Ay siya pag-claim ugma na. Ha, kay holiday man runday. Mm. Ha, ayo sa ron. Gani po. Kay makatabal si Michaeling. Okay lang man kung naadyo kay Ha? napo kay Nakaitabal, okay ra? dili, okay lang kung napo siya bitbiton. Ang iyahang lawas sa rayang bitbiton. Okay, so pay mo di alulaw bag. Ah, di man ko kasulod diri sa kuan eh. Ah. Naunsa man ni atong panganod. Atong internet na pang di ba ko kasud. Puno na siguro ang imuha. Kay Okay. sabi kay mobalhin sa akong network. Okay, ako sa muna ang basahon ng mga mensahe sa mga kapwa natong nagpadala. Okay, batutoy na lang na siya para impas ang utang. Gabi Harsa Buka Jolina Monjes Mariquien, Liza Cortez Espiritu, watching from SIR Phase 1. Ay, Ma'am Janine, all the way from Japan. Ang pasalubong ko po na Osaka or saba. Basta, Nissan Cup ha. So kuan din na Japan. Oh, Japanese. Daga mga viewers na to, nga gikag Japan nagatanaw. Gold Peka Golem dapat ana mag-loan na lang siya sa SSS or Pag-ibig or asa pwede makahiram para dili makatake advantage ng badinga. Oh, si James Diaini nga ni na mga gipaningot og nilaba kay duty na pod ugma. Salamat Lulawbag, Love Radio 90.7, makaadik sa mga pakatawa. Oh, si Gold Peka Golem, federasyonis ni niya pero mo nang iyang suggestion. Okay, thank you so much. Pwede siguro kalulawbag pero makalon worth 40,000 sa SSS og Pag-ibig. Oh, Ano ano ba? ba? 50 sa 60. Amo ba? Depende man na sa imuhang gidugayon na sa imuha kung na kuan dito. Contribute. Na contribute ikapila na nimong loan. Wala mo kalon og ingana kadako Ha? pa. Si Chip day. Amo ba? Oh. Happy di ka ng 60 ni bayad dig didak. Pagdawat mo ay. Dari tara. Eh, tara. Ala, rason tani. Si Oh. Henry Abrisa guys ano Ay, si Sisi. Oh. Initing bayad na. Tingbayad na. Hilak-hilak. Ay po, pa-shout sa mga adik sa... Okay, same message. Okay, happy listening. Ni Christian Kisagera, hipal. Greet lang ko kay Ian na gwapo. Okay, mayong hapon. Di magyud ko kasod. Oy, palihog ko adto sa kong Facebook may masahan lang to dito may kung Oh. comment dito may. Git lang ha, kayot lang ha. Di man masulod dire. Taon sa man ang imuhang matambag pod sad ni Emil, Lulawbag. Ay, ako matambag ni Mamil. Ikaw lagi mag-igo di amin kay ako nagdali pa ko mil kay kanang kuan mil makaapas mo katong ikaduhang drama mil. Karon pag-i-edit may pati paita. Oh, ala sige, ato sa buhay ning ipakuan Lulawbag kay para makapanukad kag balik. Gani Merry Christmas inyo diha. Oh, salamat kayo Migo George sa mga taga-tagakpan. Thank you, Sir Leo Musquite. Sir, ang akong cellphone to sa opisina. Oh. Nag-charge pa. Great akong ba na si Rap Layan, si Jingjing, si Helen Uxmanding. Bago. Diri sa bago. Namin na miglabridyo. Sige, ragid mig katawan, pero naluoy mi sa sinder. Mabilisang tanong at mabilisang sagot Lulawbag. Bakit mo ako mabilis? Oy, binamabilis kita. Kung anong masabi mo, magpagamit siya, yes or no? Wala bang maybe dyan? Wala bang it's up to him? It's up to him? Oh, it's up to him. It's up to him na lang. Naragod na sa imuha doon kung diri ba ka sa Minayo o diri ka sa Sayon pero naay problema na kay problemahon pagka human na kay konsensyahon. Ha? So naragod na sa imuha ko. It's up to you. It's up to you. It's up to you. It's up to you. Hello na. Congratulations. Okay, Isa. ang saman? Congratulations sa itong premiums kalendaryo kay Dako kay na. Nana, winner?
Nadiha si mga tubangan. Asa man diri? Wala sa akin, okay, later na lang. Kaya ako sa munang pakitao, no? Basta 50 inches LED TV, 5 cellphones, ug usa ka washing machine ang madaugan ani niya. Okay, ato ang i-announce na ron taud-taud sa itong pagbalik. Dagan salamat kanimo, Lola Ubag. Daghan kayong salamat, May. Thank you, good kaayo, May. Yeah, gani. You know why, May? Yes, of course. I know always. Kami ang May! Hubag! Bayok Barong, mayong hapon nimo diha. Naminaw na pod si Nanay Bebeng Barong from Julius Sinti, Uleha, Barangay 19-B Bakaka. Okay, daghang salamat. Merry Christmas Mayok. Merry Christmas diha idol Mike. Ihatag jud niya lawas para makabayad siya. Okay, ikan ni Vince Christopher Salodes. Okay, matod pa. Happy New Year to you and your family. Gika ni Keith Miko Gavin. Thank you so much kanimo Keith. Okay, gamay lang ang mga message sa mga nag-post sa account ni Lola Ubag, no? Okay. Matod pa ni Queen Arlene Abad. Hello Lola Ubag, ug may kiling naglalong-lalong mo diri sa akong cellphone. For sender bayarin lang na, bahala anam-anam lang aron di ka boy sa bayot di man kaha nimo matik. Okay, matod pa ni okay, Marichu Roselio Binog Sudan. Ko diri sa Matina nga always yun ko nagapaminaw sa inyo. Sa ako ang ate nga naminaw po. Thanks, God bless. Thank you so much. Hello to Nanay Angeles dyan sa may talumo. Nakikinig parati sa atin ngayon. Ay! Sensya na gid talaga na ha. Kung alam ko pa lang yun na ako na lang nagpunta dyan at kinain ko lahat ng pagkain nyo. Bitaw na, bibisita lang kami dyan sa inyo na ha. Maraming salamat po sa pakikinig. Ang atong matambag lang, ni atong unang letter sender si Emil. Lisod jud kayo pag mabutang bitaw ka sa nga na sitwasyon, nabutang ka sa alanganin. Sa mong nahuna, mahadlok ka nga, mabuybuyan, pero bisan tuod nga dunay dakong kabubuton, kanang maong, saban, tawhana na lang, no? Bisan tuod nga doon na kay dakong kabubuton anang maong tawhana, wala nagpasabot nga ihapog kang abusaran, harason, ha? Pangitag paagi nga ikaw makabayadan na sa iya ha, aron makalingkawas ka sa imong sitwasyon nga dili ka mabutang sa alanganin, no? Kay basin pag unsay mahitabo sa imo ha, o takabalo, di ba? Mga pwedeng daotang mahitabo mudangat sa imo ha, simba ko palayo. Pasalamati na lang siya sa tanang gibuhat o gihatag niya sa imo ha, pinaagi sa maayong pagtagad, maayong paminsar, no? Bisan tuod nga maglain ang imong paminaw na siya ha. Pakitai siya og maayong pagtratar, ha? Imo ba siyang imbitahon sa inyong balay, pakanon nimo, ana good? Pakitai siya og maayong pamatasan og kindness, kumbaga. Huh? Kay basing diha nga paagi madutlan siya og dili siya makahunona og dautan sa imuhag maharas kaniya. Ha? Ay lang pod sad, no? Ay lang pod kani bitong mapuno na bitaw ka sa imong kagalingon nga gingil-ara na jud kag ayaw pod taon ng anak. Basta importante lang email. Nga imuha siyang pasalamatan adlaw-adlaw og dili pug ka, no? Tanom og kalagot sa iya. Ana lang god. Di na nato patas sa unog, di na nato problemahon og ayon ning maong sitwasyon nimo. Kay na may solusyon. Di man ka makabayad sa iya karon. Basin pohon, pero sa pagkakaron, pakitai siya og maayong pamatasan or tratuha siya og maayo. Alas 2:02 na gyud sa kahaponon. Alas sige padayon ta sa unahan. Padawang letter sender ato ang tagag pagtagad. Sa itong pagbalik gihapon usab kini ang inyong Uncle Dr. Love. Sa pala inyong DJ Mike. Always your number one. SM radio station. Love